Punta ganyong tanan. Diha ko no'y pari nga niadto sa syudad. O pagadto niya sa syudad kay wala pa man to'y COVID, busy kayo ang maong lugar. Dili siya ka park, walay parking space. Dili ka park iyang sakyanan. Naglibot-libot siya katulo, huwag siya kita og parking space. Ya kay nagdali man siya kay naimisa dito sa usa sa mga opisina dito sa syudad. Kay matud pa kuha man daw to first Friday. Kay nagdali man siya, iya na lang ibutangan og note, kuha siya papel, naghimo siya og note, og ang note giipit niya, no? Iyang giipit sa wiper diya sa windshield, giipit sa wiper ang maong note. Ug mao kuno ni ang note nga giipit dito sa wiper, no? Matud pa kung sa Binisaya pa, nilibot ako katulo diri sa syudad, wala gyud ko makakita og parking space. Ya sa unahang gibutangan niya, forgive me my trespasses. Pasaylo ako sa ako mga sala, saylo ako sa ako mga sayop. Forgive me my trespasses. Sa mga gibutang sa pare, no? Aron dili siya matikitan, dili siya makabayad kay wrong parking. So pag humani ang misa, nibalik siya sa iyang sakyanan, na po'y lain nga note gikan sa in charge na violation ticket o ang note na gibutang dito para gitubag tong iyang note nga forgive me my trespasses. Ang gibutang dito kuhan ko no, kung dili kanako tikitan, kung dili kanako pabayron, ako'y mapapahawa sa akong trabaho. Ako'y mapapahawa sa akong trabaho. Sa unahang gibutangan po dito, lead me not into temptation. Kung sa Binisaya pa, sa may Binisaya na, ayaw ko itugyan sa tentasyon, no? Kung dili ka na ako tikitan, ako'y madaot. Lead me not into temptation, no? So mo itubag sa forgive me my trespasses. Lead me not into temptation, no? So underline temptation 1,000 times, no? Maka-underline pa ka mo nga natulog naman mo. Relax na kayo kay way bagyo. Kay naigipost gahapon gikan sa among area dito sa Zamboanga nga ang Zamboanga kuno wala moabot ang bagyo sa Zamboanga kay naluoy daw ang bagyo Auring sa Zamboanga kay bagyohon pa unya sige pag brown out. So mo nang wala gibagyo dito kay sige pag brown out bagyohon pa. So luoy kayong Zamboanga, no? May tadiri kay panagsarata mag brown out, no? So ang Ebanghelyo karon nagisgot og temptation, no? Ang matud pa tentasyon sa atong Ginoo. So asa man siya gitintal? Asa man gitintal atong Ginoo? Tubag para di magduka. Naana doon mo katog doon, no? So asa siya gitintal? Sa Kamingawan, no? Sa Kamingawan. Mo nang gingon Kwaresma kay 40 kaadlaw po siya dito sa Kamingawan, no? Masya gitintal pero wa siya matintal kay
nagampo o nagpuasa, no? Katong Miyerkules sa Badlis, nagpuasa mo. Ay mong pamutbot kay simbahan na ba na yan? Nagpuasa mo? Pag sure, kami mga pare, wala may magpuasa kay mga senior naman may. Super senior, Father Art. Kay exempted man ang senior o gato mga masakiton sa puasa. So sa una, 40 kaadlaw ang puasa. Bisa ato mga katigulangan, sama ni anak, no? Ang mga Muslim, pila mga kaadlaw ilang puasa. Na may daghang Muslim dito sa area namo sa Zamboanga, Sibugay. Pila kaadlaw ilang puasa? 30 kaadlaw. Ang Katoliko, kaduhara magpuasa sa bagong bago na ito puasa kaduhara, no? Dugay na baya na, pero wala ta kahibalo ba, no? So magpuasa, Miyerkules sa Badlis, o sa adlaw man ang Ash Wednesday. Ha? O sa adlaw na? Ash Wednesday. Domingo, o dili. Miyerkules sa Badlis. Sa una na, Miyerkules sa Badlis. Lahit haron, Miyerkules sa Bulibod. Ibulibod sa imong ulo tong abo kay COVID man, no? So dili na ibadlis Miyerkules sa Bulibod, no? Kay nga naman tungod sa COVID nyo mo man ay kuan ay original, no? Kanang pagbulibod, no? Kay si Job nagbulibod man siya, no? Sayang ulo, sayang pagbasol, no? Unya katong mga tao sa atong gikondem sa atong Ginoo, no? Sila nagbulibod pod, ang uban ni ligid sa abo, timaan sa ilang paghinulsol, nagbistig sako, no? So karon dili ta magbistig sako, pero magbulibod sa abog, no? So atong pamaladungan karon kining tentasyon o pagsulay. Kay lahi man ang pagsulay, lahi po ng tentasyon, no? Sinaman na sa Our Father, no? Do not deliver us from the test, no? Lead us not into temptation, no? So sa maning pagsulay, mga igsoon, no? Ang pagsulay ko, no, gikan sa Dios. Amen. Unya ang tentasyon gikan sa yawa, no? Ang pagsulay gikan sa Dios, ang tentasyon gikan sa yawa, gikan sa demonyo. Niya sa San Mateo 26:41 nagkanayon nga ang Dios dili siya gusto nga kita tintalon, no? Dili siya gusto nga kita matintal. Mateo 26:41. So wala ta gitintal sa Dios, gisulayan ang atong pagtuo, no? Roma 5 versikulo 3. Kini di ay mga pagsulay, mga pagantos, makapahimo kanato nga lig-on. So kanang mga pagsulay dili ta ngay mabalaka kay makapalig-on nato, no? Sa atong unsa may lig-onon nato? Ang atong pagtuo, no? Ang atong pagtuo nga matud pa haguka, murag pandisal nga haguka nga pagtuo, gabok nga pagtuo, gamay rang bikil dayong panluod, may gulang sa wali di na mo simba. Amen. O naman ay daghan sa labaw na dito sa mga remote nga mga parokya, no? Nga kanang mga tao, makaila ka, halos tanan, mailhan mo. Dili sama dire nga, ang pari ay mailhan kamo. Ang pari wa makaila. Yeah. Dito sa remote area,
Pagwali sa pari, may gotong usa ka tao, manluod ayon. No? Sa ato, diresibo ka na manluod ka, unsa man ka ana. Kuan ka. Kanang unsa man na, lawom, mabaw og kigol. Tanawa ko na yung kigol kung mabaw. Kay daling manluod, mabaw kigol niya. Kung dalo, daw, lawom og tingkoy. Tanawa ng tao dia, kanang imo kauban diya sa motubangan, tanawag lawom man ang tingkoy. Ubasig wala na tingkoy kay nang hupong na. So mga kini din mga pag-antos, pagsulay, mga igsoon, makapalig-on kanato, no? Roma 5 versikulo 3. So dirita sa tentasyon, no? Ang atong Ginoo gitintal pila ka adlaw? 40 mo nang Kwaresma. Kamo pila mo ka adlaw gitintal? Unya ni kuan dayon mo. I-surrender dayon mo. Siguro ikaw kausara ka gitintal kaduha, nagpatintal dayon ka. Sama ang imong bana nga gitintal kausara kaduha ni nagpatintal dayon, no? Kay ngano man easy boy, easy man, no? Dali rang matintal. Ang tentasyon gikan sa yawa, gikan sa demonyo ang tentasyon, no? Ya kining tentasyon bisag asa ka, bisag diri ka simbahan, tintalon ka. No? Maning uban na tintal og katog. Bisag simbahan naman ay tentasyon, no? Adto kasi mong negosyo na apoy tentasyon. Adto kasi mong trabaho na ay tentasyon. Adto kasi mong opisina na apoy tentasyon, no? Ang imong sekretary sexy kayo, guwapa kayo imong sekretary, dili sama sa imong asawa nga lusyang na. Masa man ang lusyang dre? Lusyang, luag, yang bata pa. So lusyang, bata pa, luag na. Kabulay po mo kunahuna, no? Luag nagpanit, luag nagbukog, mana lusyang, no? Luag nagpanit. So mo na matintal ka kay dito man ka sa hugot, no? Hugot og panit. So mo na Santiago 1:13 hangtod sa 15. So ang kalibutanon nga mga buhat maunay makapahimo og sala kanang kalibutanon nga mga buhat, no? Kung magpalabi ka. Unya kanang matud pa kanang tentasyon dili pa na sala. Amen. Panalitan kong eleksyon, gitintal ka gitagaan kag kwarta. So kanang pagtintal nimo dili pa na sala. Siguro katong nagtintal makasala, pero ikaw wa ka makasala kay gitintal pa man ka. Kung nagpatintal na ka, dito na ka makasala. Amen. So mao na ang aron dili matintal, mo naghimo sa atong Ginoo, no? Nagampo, nagpuasa. Sa ato pa naay kalainan kanang gitintal og nagpatintal. No? Gitintal, wala pa ka makasala, pero nagpatintal na ka, nakasala na ka. So mao na nga ang challenge, so ato nang gihisgutan ganiha. Unang challenge, gawa sa pagampo na kay pagpugong sa kaugalingon, no? Pagpugong. Makapugong ba ta sa atong kaugalingon? Ang tentasyon dili ra na siya tentasyon sa babae o lalaki. Naay po'y tentasyon sa kwarta,
Amen. Tentasyon sa pagdaot sa imong isikatawo. So kinahanglan ang disiplina sa kaugalingon para dili mo dawat sa tentasyon, no? So kinahanglan ang pagpugong sa kaugalingon, no? Kay naay pari nga taga Bohol, ang edad hapit na mo 80. Pero ang iyang pagkapari kung sa Cebuano pa, ligdong siya nga pagkapari, maayo siya nga pagkapari. Walay mga skandal, walay mga kurakot, walay mga chismis sa iyang pagkapari. Kung machismis ba ka siya, dili tinuod. Amen. Kaya kanang chismis, 50% tinuod, 50% pod, dili tinuod. No? So sa lakton nga pagkasulti, ligdong siya nga pagkapari. So kipangutana siya, Father, unsa may imong sikreto nga ligdong man kang pagkapari? Wala man kay mga skandal, wala kay mga anomalya. Unsa man, Father, kanang kuan ka, sige kag ampok. Og ningon ang pari nga bulanon nga magampo man ko pero dili po sige. Unsa man ni Father, sige kag basag Biblia nga wa magyud ka matintal. Ingon siya, mubasa mo kog Biblia pero dili yun sige. So unsa mag imong sekreto, Father? So ako sekreto pugong. Kaya Tagaloon man to, pugong sano. Pugong. Tungkol sa iyang pagpugong, wala siya tintal. Kita nga nung natintal man ta, wa ta kapugong. No? Wa ta kapugong. So, kinahanglan na siya, aron dili ka makasala, pagdisiplina sa kaugalingon para makasugod ka sa imong pagbag-o. Unya, ikaduha, pagampo para makalahutay ka. Amen? E kung sige po tagpugong, pugong. Kulang kang pagampo, mahitumpawak, ragihapon ka. Amen. Kay kulang kang pagampo, madala, ragihapon ka sa tentasyon, no? Kay matod pa, awa pa mo kadungog aning istorya ni Mother, St. Therese of the Child Jesus. Mura nakadungog na mo ani, no? Sunod semana na lang siguro na istorya na to. Karon na lang kay basig mo bagyo sunod semana, no? Si St. Therese kay lamamana of the Child Jesus, no? Tintal siya ni Satanas. Magampo siya, tintalon siya ang Satanas, wa siya matintal kay nagampo. Kanang ato siya sa garden, mamubo sa flowers dito og sa tanom, tintalon siyang Satanas, wa pod makatintal si Satanas kay sige siya gampo si St. Therese of the Child Jesus. Mato pa sa iyang life story. Si Satanas nangitag higayon asa siya tintalon para kanang wa gyud siya magampo. Si St. Therese nag-CR niadtog Kasilyas, CR. Gisulod siyang Satanas kay siya naa sa Kasilyas, naa CR, magampo paghapon Kisuod siyang Satanas. Karon St. Therese o Teresita, wa pa siya masanto sa to. Matintal na gyud ka. Kay posible kayo nga ikaw nag-CR, ikaw na libang, nagampo gihapon ka. So matintal na gyud ka nako ron. Ingo si St. Therese, Satanas, ang mugawas sa akong bakba para sa Ginoo. Ang mugawas sa akong lubot para nimo. Nilaya si Satanas. Kanang niligawa sa akong lubot, Satanas, mao na itintala. Laya Satanas. Ang mugawa sa akong bakba para sa Ginoo. Ang mugawa sa akong lubot para nimo. Laya si Satanas, no? Ngano man, kay matod pa ang tao nga maampuon sa Dios pagaluwason. Usbon ko, ang tao nga maampuon sa Dios
taga luwason. Amen. Hinaut paunta sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog. Atong